Let's go. Yo, what's up? May gabi yung tanan diya mga ga. Another night, another life, another blessing na sa tutong tanan. Kung bati kayong video kay ba? Pawaas ka laay sa kagabion ba no? So karon ako na po no. Kami na po na nung may basket dire sa Barangay Guadalupe no. Tanaw-tanaw mo sa mong duha no. Tanawan niyo ang mga lowlights niya. Kumanan ninyo ang video no. Kaya para na may mga viewers ug supporters ba. Alaw na. Ah, tanawan ninyo ha. Kaya para malipay ang tanan. Okay ra itong mga donation ko eh. Dong! Okay ra. Okay ra. Okay ra, Berme. Sabi nakadunit ka. Sabi tayo, pagligo, nimo. Pagluwag niyo. Sige lang. Mura man tagdianad, no? Donation buddies. Wow, good. Ana, mana. Okay. Right. Ganoy! Okay ra ka. Okay ra. Okay ra. Pildi na gapon. Karon, papay bawi. Kapay ba eh? Padong pa. May tang makadaog mino kay papabukoy pa ni hapon gutom. Ay, gosla bukay nang. Abi ko ikaran na istorya dire mas kung na Ah. tuan. Ayaw, padalagi pa. Pas si Paps. Palduhe. Hala, ayaw! Ay, ayo ha. Gagawin pa ka to. Kanan to. Goy! Oh, nagawin to. Skater to. Wele wa. Nado na ta? Hindi ba? Malas. Pumasok. Malas, malas. Tululig banto mo. Hindi pa kong pasa. Sorry. Ah. Bro. Oh, yata. Lo. Let's go. Nato ba? Kanya hirang ko tawag Jones. Kami na nato.
Isa ni siya. Unsingan? Mia guys. Oh, Mia. So guys, na may diri sa kinadakit no. Tabla mong duwa dito, may ni piol kay murag delikado. Hangin-hangin ba niya? Delikado ma diskuido tong pukot. Wa gid tay dapat dong ato. Wala mi ni piol no kay kapoy namin ya. Zero dito. Pag kasabot sa mong duwa kay bisag kung saan mo paninguha digi masyat. Mari tara sambaan ng mga among tira nga para daog nga counted ba. Duwa pa lang ito. Tara. Wala man gyud mo duwa mong panalay sa Okay, duwa lang. manlagtang. Kung bagay mo duwa pa, balik sa tusla ko. Okay, duwa pa lang ko. 2,000 lang ko. Naman kakutawan ko. Naani amit rin no. Napa. Okay lang imay na akong baktan guys. Slack diri guys, ikaw man. Kuha na na i-silent book to. Silent book. Sorry.